Awhag na usa na ka-landmark sa Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo, ang kampo sa Central Command. Dinhi makita ang mga karaang edipisyo nga pabiling milungtad bisan pa sa mga pagsulay sa panahon. Apan namiligro ang kahimtang niini ug sa tibuok kampo mismo, gumikan sa giplanong mga kalambuan sa maong dapit. Siluan Mirundina sa RTV Presents. 71 katuig nang nagbarog ang Central Command sa Armed Forces of the Philippines dinhi sa Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Ginganlan kini og Camp Lapu-Lapu diin magbuntaog ang dakong rebulto sa labing unang Sugboanong nakigbatok sa mga langyang mananakop. Dinhi magikan ang unsa may kamanduan sa armadong kusog sa mga military operations niini sa rehiyon 6, 7 ug 8. Ang mga edipisyo dinhi mipamatuod sa gidugayon sa katuigan nga kini nagbarog. Taliwa sa mga kusog nga linog nga mitay og sa Sugbo, way pagpangliki nga nakita sa labing karaang edipisyo sa kampo ang admin building nga gipabarog niadto pang Mayo 1, 1948. Ginama kini sa kahoy ug amakan. Hinuon may pipila ka bahin niini ang gipangilisa na apan nagpabilin gihapon ang karaan nga konsepto niini. Pabilin usab nga nagbarog ang nag-inusarang bleacher sa kampo nga gitukod niadtong Agosto 1, 1950. Ang 3rd Civil Relations Group Building niadtong Abril 1, 1951. Ang Bondad Hall nga pahigayunan sa mga dinagkong tigom o opisyal nga kalihukan Marso 1, 1955 pa napabarog. Dula na usab sa 60 ka tuig ang St. Jude Chapel ug ang Commander's Quarters. Apan namiligro kining mahanaw kun matigayon ang unang laraw nga ibaligya sa lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo aron maugmad ang dapit sa mga dagkong magpapatigayon. Ang 80,722 hectares nga gibarugan sa kampo gidunar sa lalawigan sa Sugbo. Taliwa sa paspas nga paglambo sa Sugbo diin waog tuo ang pagpamarog sa mga dagkong edipisyo, ang Central Command na lang ang nagpabiling vegetative area kun ang nag-inusarang dapit dinhi sa Dakbayan sa Sugbo diin daghan pa ang mga kahoy. Dako kayo og tabang ang headquarters CENTCOM diri sa Cebu City na makatabang sa economic development sa Cebu, which una ang seguridad sa Cebu City. Dili lang Cebu City kundi tibuok Cebu province. Og dali na mo mobilize ang among tropa from here. Kahinumduman, Enero 2005, miduso ang lalawigan sa Sugbo og civil case of unlawful detainer ejectment batok sa CENTCOM. Apan pagka-Oktubre 2007, si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo miluwat og presidential memorandum nga nagtugot sa hangyo sa Cebu Provincial Government og gitahasan ang Armed Forces of the Philippines nga i-relocate ang headquarters sa Central Command ug ang iya mga tenants gawas sa Camp Lapu-Lapu. Sa samang tuig, milagda og Memorandum of Understanding ang Cebu Province, ang Department of National Defense, ang DNR ug ang HUD-C aron sa paghingpit sa relocation sa headquarters sa CENTCOM ug sa mga tenants niini. Usa sa nalatid sa Memorandum of Understanding tali sa DNR mao nga mamintenar sa CENTCOM ang palibot gani ilang gipasigarbo nga aduna sila'y kaugalingong water supply. Nalatid sa Memorandum of Understanding nga ang headquarters sa Central Command ug ang mga tenants niini ibalhin na ngadto sa Mactan Benito Ebuen Air Base sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa mga lungsod sa Tabuelan ug Tuburan. Pagka 2010, atol sa paglingkod ni Governor Hilario Davide III, isip gobernador sa lalawigan sa Sugbo, miuyon kini nga mapabilin ang headquarters sa CENTCOM sa Camp Lapu-Lapu sa Barangay Apas tungod sa strategic location niini. Laing Memorandum of Understanding ang gilagdaan sa lalawigan uban sa Department of National Defense aron i-amend ang naunang MOU. Sukad niadto, wala nay laing MOU o baka revision sa MOU ang naumol.
Sa miagi lang semana, giduso na sa CENTCOM ang position paper niini ngadto sa Department of National Defense aron mapabilin sa Camp Lapu-Lapu ang 29 ka mga donated lots. Gawas niini, naglaraw usab ang CENTCOM sa pagdangop sa National Historical Commission aron mapreserbar ang mga karaang edipisyo sa Camp Lapu-Lapu. Isa sa among plano, istoryahan ang National Historical Commission para ma-retain ang Camp Lapu-Lapu diri sa Cebu City, which ang kini akong gitindugan karon natukod ni siya May 1, 1948. Karon nga bag-o na usab ang administrasyon sa lalawigan sa Subo, misibaw na usab ang mga kabalaka nga subling buhion ang planong ibalhin ang headquarters sa CENTCOM aron ma-develop ang dapit sa mga dagkong magpapatigayon. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.